Ikaw ba, samaran o pagpati? Gikapoy napildi ka sa kinabuhi, nawad-an sa paglaom o kadasig. Kini ang programa nga magtanyag kanimo og mga pulong sa pagdasig og inspirasyon sa kalig-on alang sa kinabuhing puno sa pagsulay. Dili lang kay makadungog ka sa mga pulong sa pagdasig, kundili mapaambitan usab ka sa mga pulong sa paglig-on pinaagi sa pulong sa Dios. Sa bisan unsang matang sa kinabuhi nga nagian karon sa matag usa, hibal-i nga ang Dios nagmahal ug nagpangga kanimo. Mintras may kinabuhi, adunay paglaom. Kini ang Paglaom Karon. Tulungmanon nga puno sa impormasyon nga may kalabutan alang sa pagpahinsog sa atong espirituhanong kinabuhi. Atod kaninyo ikan sa Campus Bible Fellowship o Glorious King Jesus Assembly Broadcast Ministry o AUG Philippines. O karon, ania ang inyong mga alagad sa kahanginan, General Tudlas o Bobby Escabal. Alright, mayong buntag sa tanan nato mga suking tigpaminaw, mayong adlaw kanyang tanan. Kinino sa bang inyong alagad sa kahanginan, General Tudlas, alang sa atong programa Paglaom Karon. Alright, kininsa bang atuang programa nga maghatag kanato o kadasig sa kinabuhi. Kini nga kinabuhi nga puno sa pagsulay, kinalan kita og kadasig, kinalan kita og mga kinabuhi nga puno sa kalipay, kinalan tag mga pulong nga maghatag kanato o kalig-on sa tagsa-tagsa nato mga kagalaan. Sa makausapa kini ang programang Paglaom Karon. Hatod kaninyo gikan sa Campus Bible Fellowship o Glorious King Jesus Assembly Broadcast Ministry o sa AOG Philippines. Alright, daghang salamat sa ato mga tigpaminawan karon nga nag-tune in sa ato ang programa diri sa Radyo Kahimsog. Maayong adlaw sa tanan sa ato mga kaigalaan nga nangaminaw, labi na sa ato ang mga kaigalaan din sa lungsod sa Barili, mga vendors association. Maayong adlaw kanyang tanan. Tanan nato na mga kaigalaan din usab sa Dumanhog, mga namaligya din sa Dumanhog nga nagapalanog-lanog pod sa ilahang mga radyo karon din sa ilang panimalay, og sa mga kabukirang bahin din sa Dumanhog, sa Bulak Dumanhog kusog kay ato ang Sibya din no tay mga kagalaan din nga naminaw karon, labi na sa tuwang mga kagalaan nga suod po din sa City Barili Campus og naglanog-lanog na din sa Bulak Dumanhog. Mayong buntag kanyang tanan din akong i-greet po di ako ang classmate si John Villanueva. John, mayong buntag din I would like to greet sa mga teacher pod sa FNS VM National High School of Luhod, Barili, Cebu. Mga teachers na sila, no? Especially ni Sir Principal si Antonio Labiaga, si Ma'am Merly yung asawa, o mga teachers silang Ma'am Wena, si Ma'am Jackie, Ma'am Therese, Ma'am Corazon, si Ma'am Sheila, Ma'am Jens, Ma'am Irel, Ma'am Hazel, Sir Michael Tutod, o labi na sa ako pong pinanggang asawa nga nagsab din sa Luhod National High School. Mayong adlaw kaninyong tanan mga kaigalaan. Ako sa gigreet ang Alfahora family din sa may daik dapit sa Poblacion Barili. O mayong adlaw kaniyong tanan din labi na ni Sir Giselle Alfahora, ni Seth Alfahora, o ilang kauban nga si Bambam sa Grad Smugglers. Mayong adlaw kaniyong tanan. O sa gigreet ang mga Aguilar family din sa Poblacion, mga Alquezola family, Caruana family. Mayong buntag kaniyong tanan mga kaigalaan.
Ako sa gigreet ang atuang mga kagalaan diha sa pinamungahan nga naminaw pod sa atuang Sibya dinis kanginan ni Pastor Roy Labaw, ni Pastor Jong Morillo sa First Assembly of God pinamungahan, si Pastor Dudong Rimpoho din sa Bunsay Karkar, Pastor Dan D.V. Portes Azarcon diha sa San Fernando, Sangat San Fernando, kauban ni Pastor Vince Juanito, o diha si Pastor Arnel Alferez pod sa Dalagit mayong buntag, o si Pastor Apolinario Camada sa Barili nga nagministry sa Ronda karon mayong adlaw pastor. Og ato pong i-greet ako ang mentor si Pastor Edwin Canunigo, nagsubaybay ni sa atong programa dis kalanginan sa radyo kahimsog iya sa ato ang YouTube nga channel sa paglaom karon og sa Facebook. O atong mga young people po dahil sa Glorious King Jesus Assembly diha sa Alcantara, silang Care Shalom Nerona, silang Reynard Nerona, Lemar Magasaol, ilang advisor niya si Razel Magasaol, silang Dindin, pang mga young people din ha, silang Missy, silang Ivan, silang ako sa gigreet ang mga Nerona family, Templado family, Tigo family, Magasaol family, Lianos family, Konsehal, mayong buntag. O dan salamat sa pagpaminaw nining mong programa dis kanginan sa radyo kayunsog. Alright, sa gigreet ang atuang mga kagalaan din ha sa taga Kalubihan Barili, no? Diya sila Pastor Peter Kalunsag sa Kalubihan. Mayong adlaw din ha pastor, uban ni Pastor Hans Kalunsag ug si Raymond pod nga estudyante diri sa City yung mayong buntag mon. O ako sang i-greet ang atuang mga kagalaan Pastor Eleuterio Alfahora sa Southern Baptist Church, si Pastor Paul Langbid sa Bible Baptist Church, o tanan mga parokyano diyan sa Santa Ana Parish Church. Maayong adlaw kanyang tanan. Kini diay ang inyong higalas kanginan General Tudlas para sa paglaom karon. Okay, mayang buntag sa tanan, pag-usap mga higalaan ang atuang naisgutan sa nang labay sa niaging Sabado. Nagisgut kita kadto na pabay kinabuhi paghuman sa kamatayon. O ato kining igsaysay sa niaging Sabado o base sa tuang mga natun-an mga kagalaan mga igsunan nga doon na paday kinabuhi. We believe that there is life after death. O gipamatudan kini diha sa pulong sa Dios, pinagi sa pulong sa Ginoong Jesucristo. Okay? Great diha ni Mary Jane dina sa Kalubihan nga nag-text kanako last week o karon nga week nga ingon siya nga unsa ko na iyang buhaton nga siya ra ang testuhanon sa ilang panimalay unya iyang mamagpapa dili mo simba. So akong awag kanimo Mary Jane para mapanlanginan ang imuhang mga ginikanan nga ikaw nagsunod sa Ginoo, kinahanglan imong ipakita ang imuhang maayong batasan o kinaya sa imong mamagpapa. Kung doon ay mga trabaho unon sa balay, imong tabangan, unya kung sugoon ka, basta maayo lang sugo, di lang ka ng sugo nga daotan, o tumanon nimo, mukuan ka, mutabang ka sa mga bulaton sa balay niya, ipakita ang imuhang pagkabuutan, Mary Jane. Okay? Daghang salamat day Mary Jane sa imuhang pag-text nako, unya paminawa ning maong programa, unya mapanlanginan ka, unya hinaot pod nga magpadayon ka sa pag-alagad sa Ginoo uban sa maong simbahan nga imuhang giatinan og fellowship. O God bless you Mary Jane, og regards lang ko sa ni Pastor Kalunsag nga naga-mentor kanimo karong sa imuhang pagpangalaga diha sa Ginoo. We are rescued, we are saved. Alang dahil sa tuwang mga texters, mga kagalaan, mga kigsunan, akong ipabalo din sa kanginan nga kining atong programa, mudawat pod ko og mga comments o mga suggestion o mga reactions base sa ato ang mga topic nga atong isgutan dinhi alang sa mga kagalaan nato nga mga sun subscribers, no? Text lang mo sa akong numero 0932 321 6813. Akong balikon 0932 321 6813. Okay, nakuha ba ninyo? Nagpaabot na sila kung siya akong number sa TM. Okay, akong hatag ninyo akong number sa TM mga kaigsunan. Okay, dara. Ako nang i-open ako ang cellphone. Okay. Ang akong number sa TM di ay 0997. Okay, ilista diha.
0997-921-9983. Okay, akong balikon 0997-921-9983. Okay. So kung doon na mo yung mga pangutana, mga kaigsunan, mga kaigalaan, text lang mo sa aning duha ka numero akong gihatag ninyo unya. Ang inyong mga text messages ako nang on air sa sunod na pod nga episode, sunod nga Sibya. So sunod Sabado, paminawan ninyo ang ako ang mga tubag sa inyong mga pangutana. Unya ay lang kay taas inyong mga pangutana, nang diretso lang po sa inyong punto, mga kaigalaan. Okay? Unya doon na po dadi ay nga mga kahigalaan diha sa Germany nga nagapaminaw po online sa ato ang Sibya diri sa Hanginan. Akong gigreet di ay diha sa Germany si Ate Midi Saugorodne nga pamilya sa mga Linus family diha sa Alcantara. Si Ate Midi, mayong buntag diha ate. Unya si Ate Linet Nirona Fuji na nas Japan, naminaw po siya sa tuang Sibya sa Kahanginan. Mayong buntag din ha ate, o unsa ba, gabi ba din ha or kadlawon or hapon ba? Ala, mayong adlaw kanimo din ha. Okay, dili na to lang ngayon mga kaigalaan, mga kaigsunan, atong isgutan ang unang atong pag-isgutan karong buntaga nga may tungod kini sa kinabuhi nga angayan ba alang sa Dios. Sa ubang mga buntag, mga kaigalaan, mga kaigsunan, ang kalibutan daw paraiso. Sa imong pagmata, ginhawa og lawom diha sa bintana og panlantaw sa gawas sa bulawanong kasanag sa adlaw nga nagasidlak sa kakahuyan banda ngadto sa kadahunan. Ang uban nga mga gutlo nakahimo sa kinabuhi nga mahinungdanon. Ang panagway sa usa ka hinigugmang higala sa imong pagpanimilit, ang maanindot nga pisa sa musika nga hingpit kahaom sa imong pagbati, ang wala damha nga pagbati sa usa ka bata, abang mga buntag, ang kalibutan daw lugar sa kahadlok sa imong pagmata. Nganuman, ang uluhan sa mga pamantalaan singgit og kahadlok may tungod sa lain na usab nga pagpamumba sa mga terorista nga nakabuta sa usa ka bata. Adunay lain usab nga mga kriminal miangkon sa iyang ikanapulo nga biktima. Laing usab nga mga kagutom og lunop o kamatay o gubat o linog o mao kini ang mga gutlo diin ang kinabuhi walay pulos o walay kaayuhan. Pag unsay buot ipasabot nining tanan, mga kaigalaan. Aduna ba kitay mahimo nga mapuslanon ng ato ang maanindot nga kahibulungan o terrible nga kalibutan? Nganong aniaman kita dinhi sa kalibutan? Ang ako bang kinabuhi o ang imo bang kinabuhi aduna bay pulos diha sa Dios? Akong move on, mga kaigsunan. Sa giningon dinhi nga ang uban mga higala inigmatan las buntag dunay mga bati nga balita. Ang uban sad nindot, no? So dahil mo yung nga good morning, imong giproklamar o imong gideklarar ang kaayo sa maong buntag. O di lang kay imong gideklarar ang kaayo sa buntag, kundi imo pong gideklarar nga maayo ang Ginoo niining kabuntagon. Sa diyang imong gideklar, good morning brad, good morning sis, good morning ma, good morning pa, good morning ate, good morning kuya. Imong gideklarar higala igsoon ang kaayo sa Dios. Usa diyang moingon ang usa ka tawo nga unsay nakaayos buntag. Wala man ko kahibalag ug unsay maayong unsay kaayo sa buntag. Og makaingon ka igalag igsoon nga nganong maayo man akong buntag nga wa man ko nakadaog sa kuwang tayaan nga numero. Ha? Pagmata sa buntag, ay, unsa may nagawas? Ha? Mo day gi una sa uban nga unsay mo gawas ko no? Unsa may mo gawas ya ba? Ang gawas ang muta. Ang ilang una kaning mga kalibutan ng butang lumalabay lamang depende sa mga swerte sa kinabuhi. Ang uban giswerte, ang uban wala.
Ang uban malipay, ang uban dili, no? Pero mo ni ang mga kinabuhi ba nga puno sa mga kaguliyang, puno sa mga puno sa mga pangutana, puno sa mga bad news o puno pod sa mga good news, no? Pero dinhi sa tong kinabuhi magigsunan kung mangutana ta, takos ba ang atong kinabuhi para sa Dios? Aduna bay good news ani o aduna bay bad news, no? Ngayon ka nga, ay Brad, takos ba ang akong kinabuhi sa Ginoo? Angayan ba kong mga lagad sa Ginoo? No? Kung para sa uban, maingon sila nga, dili na ko angayan mga lagad sa Ginoo kay kanang bugal-bugalon ra ba kay ko? Ay, dili ko angayan nga mga lagad sa Ginoo kay kanang bisyoso ra ba kay ko? Ang uban pumingon nga, ay dili ko angayan mga lagad sa Ginoo kay maglisod man kog biya sa ako ang kabit na. Ano na po maingon ang uban nga, maglisod man kog pangalagad o seryoso sa Ginoo kay saan man guni nga iya man ko yung mga barkada nga sige na kog tintal nya ganahan man sad ko. Muna mga pangutana ta maigsoon nga, takos ba ang atong kinabuhi ngadto sa Dios? Ikaw igala nakapangutana ka ba? Pangutana ko na imong kaugalingon, ang ngayon ba ka sa Ginoo? Siguro igsoon igala na wagtangan ka nagpaglaom tungod kay naulipon ka na sunahuna nga negatibo. Amingon ka si mong kagalingon nga, Ginoo, angayan pa ba ko para nimo? Amingon ka sa mong unahuna nga, Lord, unsa ba? Tinuod ba ka o di? Yan po na gani kag Lord. Mungutan na pa dyan kag tinuod ba siya di? Igalag igsuan na ang ako ang ikasaysay karon kamuntagon, no? Ang ingon rin nga ang Dios nga nagbuhat sa hingpit nga kalibutan. Muna una na itong iskutan, no? Ang Dios mao ang magbubuhat, ang nagplano o ang designer sa tanan, no? Gikan sa usa ka dako nga pagbuot sa Dios nga mahitabo kining tanan nga niya sa atong palibot, no? Bisan ang usa ka alibangbang mga kaigsunan, sa kamubo sa kinabuhi sa alibangbang, apan doon nagyapon siya purpose sa kinabuhi nganong nahimo siyang alibangbang. Samot na ka nga doon na kay purpose kinabuhi nga mabuhi kag good for 60 to 70 years, no? Sa lifespan sa tao mga kaigalaan, sumala pa sa Biblia nga mabuhi isag 60 or 70 ka tuig. And then kung mulapas man niya na maayo, kung maayog lawas. Sa gingon sa Salmo 33:6-9, pinaagi sa pulong sa Dios na buhat ang langit ug ang tanan nga panon nila pinaagi sa gininhawa siyang baba kay siya misulti og kini nahimo, siya misugo og kini milungtad. Higalag igsuon ang ato ang Dios nga magbubuhat, ang nagplano og ang original nga designer sa kinabuhi mao ang naghimo kanimo. Og nako. Sa atong nakita din na sa libro sa kasulatan mga kaigalaan, dunay unom ka adlaw nga gibuhat sa Ginoo ang kalibutan. Okay. Sa giyon rin sa Exodus kapitulo 20 versikulo 11, kay sa unom ka adlaw gibuhat sa Dios ang langit ug ang yuta, ang dagat ug ang tanan nga anaa niini, ug mipahulay sa ikapito ka adlaw busa gipanlanginan sa Ginoo ang adlaw nga ipapahulay o gibalaan niya kini. Sono gigala ang walay katapusan nga makagagahom nga Dios nga mihimo pud og makapurmang kalibutan o kining kalibutan nahimo gyud niya sa usa lamang ka gutlo o pinaagi sa gininhawa siyang baba, ha? Apan gipili sa Dios paghimo nining unom ka adlaw, wala niya kini buhata sa mubo lang nga panahon. Andili sa adlaw
o kada adlaw ang Dios nagpamuhat igsuon. Ang unang kapitulo sa Biblia magigsunon diya sa Genesis chapter 1 nagahulagway sa gilalang sa Dios sa matag adlaw sa usa ka semana, no? Unya makita nato din sa Genesis chapter 1. O gibuhat sa Dios ang tao sa iyang kaugalingong dagway. Sa dagway sa Dios gibuhat niya sila, lalaki ug babaye na iyang gibuhat sila. Mo ni siya ang pinaka-espesyal nga obra maestra or the crowning obra maestra nga gibuhat sa Ginoo. Mo ni ang tawo, ikaw ug ako. Ang Dios nga nakahukom nga magbuhat og tao sama sa iyang kaugalingon nga murason mubati og mahigugma. Ang matag tao gibuhat sa Dios sa iyang kaugalingong dagway sa ikaunom ka adlaw mga kaigsunan. Ang kalibutan na puno sa mga tanom o mga mananap. Unya ang Dios nagpailaila sa ihang pinaka-obra maestra sa paglalang. Sumala pa sa Genesis chapter 2 verse 7, no? Ang tao. Ang labing gamhanang Dios nagpurma sa lawas ni Adan gikan sa abog sa yuta busa pagginhawa sa Dios sa ginhawa sa kinabuhi sa iyang mga ilong ang tawo nahimong buhi nga binuhat. Mao kini ang kaagi sa iyang pagkabuhi igalagig son. Mao kini kita, no? Ang Dios nagngalan sa unang tawo nga gibuhat sa iyang dagway nga Adan. Ang pulong nagkahulugan tawo ug ang uban ang unang babaye usab nga ginag Eva nagkahulugan og buhi, no? Ang mahigugmaong magbubuhat makakita sa panginahanglan sa tawhanong pagkig-uban. Labas gikan sa makamot sa Dios si Adan ug Eva, nagreplika sa iyang larawan. Mahimo nga iprograma sa Dios ang tao sama sa robot. Pagsuroy-suroy sa tanaman sa Eden nga makontento og magpatagbaw sa ilang mga tingog pagdaig kaniya. Apan gusto sa Dios dugang pang pagkamatinud-anon nga relasyon nga ang mga robot makapahiyo, makasulti, bisan pa makapanghuga sa mga plato apan dili sila makahigugma. Muna mga kaigsunan, wala tabuata sa Ginoo nga robot. Gihatagan ta sa Ginoo og free will, gitagaan ta sa Ginoo og pagsabot nga dili sama sa robot nga dili madiktahan sa iyang magbubuhat. Sa gingon ba mga kaigsunan, ang Dios nagbuhat kanato sa iyang dagway nga may kapasidad sa pagunahuna sa pagpili. Mga gingon nga doon na tayo free will mga kaigalaan. Kanang free will kung pasabot nga doon na kay kaugalingong desisyon, makahimo kag kaugalingong desisyon sa imong kaugalingong hunahuna. Unya kabalo kang mahinumdom, kabalo kang musabot, unya kabalo kang mahigugma. Si Adan og si Eva nga mga anak sa Dios og nakita kini sa Ginoo og dili niya masaysay ang iyang gugma ngadto kanila. Apan sa ikatulong nga bahin mga kaigalaan, mga kaigsunan, atong tanawon nga ang daotan miabot sa hingpit nga kalibutan. Ana ang tanan nila ni Adan o ni Eva aron malipay sila. Malipayon kayo sa dito nga perpekto og ang ilang mga pisikal nga panglawas o ilang mental nga kinabuhi. Nagpuyo sila nga matahom sa matahom nga tanaman nga walay ikasaway nga kalibutan. Pagkanindot perpekto ang gibuhat sa Ginoo. Unya gisaaran sila sa Dios nga mga anak sila, no? Unya magbuhat sila og mga butang nga makatagbaw sa ilahang ilahang kinabuhi mga kaigsunan. Unya gitagaan sila og otoridad sa Dios nga makadumala sa mga tanom, sa mga hayupan, sa mugbo pang pagasulti mga kaigsunan. Gihimo silang manager dito sa garden sa Eden.
Sila nagasinati sa panagiusa naong tunaong sa ilang magbubuhat ng atong Ginoo. O walay lama sa kagool, walay lama sa kahadlok, walay lama sa kasakit, ang dili makamansa ang ilang mga maymayaong mga adlaw. Karon unsa man ang hinanali nga pagkausab og unsa may hinanali nga pagkausab sa kalibutan ngadto sa dapit sa mga pag-antos ug kasakit ngano man nga miabot man ang kining mga pag-antos ug kasakit sa kalibutan o kining mga katalagman, no? Okay, standby sa tama kay sunan, dali pa ta mo padayon sa unahan. Maminaw sa kitag awit ug unya mga pahinumdom ni natong istasyon diri sa Radyo Kahimsog. Standby. Unsa ang ikatulong nga commandment manong moy? Commandment number 3, kaon ug utan og prutas adlaw-adlaw sa pamahaw, paniudto ug panihapon. 3 times a day? Oo, 5 ka serving ulabaw pa kada adlaw. Kinahanglan kini aron mo taas ang kinabuhi. Hilig nimong utan siya? Correct gid ka Ana Elmer. Paborito nako ang kamunggay ug tangkong. Panghimagas nako ang saging, mangga, usahay kapayas. Pampahamis man sad na og naong, di ba manong? Nabantayan sad nimo ha. Sunda ang 10 commandments alang sa lagsik ug baskog nga kinabuhi. Usa ka pahinumdum gikan sa National Nutrition Council sa DOH ug Mind 7. Magnay nga tutwa pagdating ng Nutriswela, kagapay sa solusyon ng gutom at malnutrisyon. Tayo na, pakinggan natin. Nutriswela, Nutriswela, komunidad nagsama-sama. Nutriswela, Nutriswela, munting tinig, ngayon'y naririnig. Kini ang Nutriskwela Community Radio, Radyo Kahimsog, 97.5 FM, nagasibya gikan sa Cebu Technological University, Barili Campus, Barili, Cebu. Nutriskwela Community Radio, Radyo Kahimsog, daog na. Kini si Bobby Escabal nagrepresentar sa CTU Barili Campus. Okay, balik tayo sa itong programa, mga kaigraan o mga kaigsunan dinhi sa paglaom karon. Wala di ay ato ang akong kauban dinhi sa sessionan nga si Sir Bob Escabal kay busy sa ACOP accreditation og last day day karon sa ACOP accreditation no dinhi sa CTU Barili Campus. Og ako sang i-greet di ay ato ang campus director si Dr. Henes Pasahi. Sir, mayong buntag. O ito ang Assistant Campus Director Bertelia Sunga. Ito ang Chairman sa SAU si Virgie Wee. Madam Virgie Wee. Ako po ang gigreet ito ang Extension Chairman nga tuwa karon di ay sa hospital, no? Madam Andrea Matildo. Ma'am, get well soon ma'am sa imuhang operasyon sa giawag pud ta mo nga mo litok og mga pag-ampo sa ato ang igsuon nga to sa hospital nga mamaayo siya dali, no? Kay nakakaroon siya nagpaayo pa, nagkapaalim pa sa iyahang operasyon sa appendix, no? We'll just pray for healing o dali nga kayuhan sa iyahang operasyon. Unya ako sang gigreet di ay si Dr. Virgilio Galban, ato ang program manager dinhi sa Radyo Kahimsog. Si Engineer Jerome Aguilar, ato ang technical director. Sir, good morning. Si Mr. Ronald Panugaling, atong chairman sa CRC. Sir, maayong buntag. Si Mr. Joel Vergara, assistant CRC today. Onya, maayong buntag po, sir. O tanan itong makikilaan diya sa LGU Barili official, sa Municipal Agricultural Office, sa Tourism Office, o sa Information Office, maayong adlaw kanyang tanan. O dako po na ko pasalamat, no, din sa sessionan nga ato ang mga technician on board nga nagtabang nining ato ang sibya sa kanginan, si DJ Ligaya o si DJ Jans, o si ato pong pasalamatan di ay si Warlito Gonzaga nga nagapaminaw o nagasubaybay sa ato ang programa sa kanginan nga barangay captain din na sa Kampanga. Honorable Warlito Gonzaga, maayong buntag kapitan. Ito ang mga Campus Bible Fellowship nga facilitator si Sir Bob ug si Ma'am Nining, mayong buntag ma'am. Ang Campus Bible Fellowship every Thursday evening diya sa CTU Barili Campus nagapahigayon gihapon. O ato ang gigreet ato ang mga officers pod sa SSC. Labi na ilang presidente si Mary Chris Aligen o atong mga officers pod din na sa
kaning Jeya, onya sa FSTLP o sa Agik. Maayong buntag kanyang tanan, mga kaigalaan. O sa tanan nga mga nag-birthday karong adlaw, happy birthday! Ug sa tanato mga kagalaan usab sa Glorious King Jesus Assembly diya sa Alcantara, Cebu, daghang salamat sa iyong pagpaminaw mga kagalaan. Daghang salamat usab sa GCIL sa kalubihan nga nagasubaybay sa atong programa o nagapaminaw na sa atong programa mga kagalaan. Mga Singles for Christ sa Karkar, sa Barili, sa Dumanhog, mayong buntag ng tanan. Mga Couples for Christ, mayong buntag sa tanan. Mga nagtigpaminaw, o niya mga Handmaids of the Lord, maayong buntag pod kanyang tanan, mga kaigalaan. O sa tanan ng mga akop accreditors karon nga naa sa City of Barili, sir ug ma'am, maayong buntag sa tanan, maayong adlaw. O hope ko nga nining last day sa inyuhang pagstay dinhi sa City of Barili, nag-enjoy pod mo sa inyuhang pag-ari. Okay, nag-isgot kita mga kaigsunan, may tungod sa atong nagian nga istorya kining niabot ang kaguol, kahadlok o kasakit o mga katalagman sa kalibutan tungod kay dunay rason nganong nahitabo kini, dunay sinugdanan nganong nahiabot kini nga butang diri sa kalibutan, nganong nakasinati ang tao nini mga butang mga kaigsunan. Usa ka panahon ni ana human ang Dios nagmugna sa hingpit nga kalibutan, ang yawa misulod sa tanaman sa ilang maglalalang. Gilimitahan sa Dios ang impluwensya sa yawa sa usa ka kahoy diha sa tanaman. Unya ang kahoy sa pag-ila sa maayo ug sa dautan mao kana siya nga kahoy. Unya giwarningan pud niya ang unang magtiayon nga si Adan ug si Eva sa pagpahilayo sa kahoy og dili gayud mukaon sa bunga niini aron dili sila mamatay. Aban usa ka adlaw niya na si Eva nagsuroy-suroy ngadto sa gidili nga kahoy og dali-dali nga ang yawa mihimo sa iyang madanihong mga pamaagi ug sa iyang giakusar ang Dios nga namakak ngadto kang iba nga kun ikaw makakaon nining bunga niini nga kahoy dili ka mamatay. So gilansisan di ay si Iba sa maong bitin apan mahimong maalamon kuno siya sama sa Dios matud pa sa maong bitin nga makahibalo siya sa maayo ug sa dautan. Makasusubo kayo mga kaigalaan nga palandungon nga si Iba di ay nga si Iba dayon nga si Adan nasayran nga maura gyud ang maayo, no? Nagtugot sa yawa nga sila makasupak og ilang gisampulan ang bunga sa kahoy, unya gibugto nila ang bugko sa pagsalik og pagtuman sa ilang Dios. Subok kay palandungon nga napakyas si Adan ug si Eva. Sa mubo nga pag-istorya, nakibalon man mo nining mga istorya nga nakasala silang duha tungod kay nikaon gid sila sa bunga nila mong kahoy nga gidili sa Ginoo. Ang plano sa Dios alang kang Adan ug Eva mao ang pagdumala sa tibuok kalibutan ingon nga mga piniyalan sa mga binuhat sa Dios. Apan tungod kay ilang gibugto ang pagtuo uban sa Dios o gipili ang yawa, ingon nga bag-o nilang pangulo ang magtiayon nawad-an sa katungod sa tanaman. Karon ang yawa nag-angkon sa kalibutan nga iya og nanlimbasog nga iyang maulipon ang tanang katawhan.
daghang mga panahon mga kagalaan higala atong mamatikdan ang atong kaugalingon maghimog hinakog nga butang o makahimo og mga binuang inay nga gusto magbuhat og maayo. Ngano kaha? Tungod kay ang dili makita nga kaaway nga mao ang yawa nagabuhat aron ang katauhan mapakyas ug mahulog sa ilang maayong pamatasan. Sa imong pagbasa sa kapitulo 3 sa Genesis, imong masuta nga ang sala maoy hinungdan nga si Adan ug iba nagtago gikan sa Dios tungod sa ilang kahadlok. Higala, ang sala nakaapekto sa tanang nilalang ug mga binuhat. Mga tunok ng guwa na uban sa kabulakan, ang yuta nagantos sa kainit ug kauga ug ang trabaho nga mga gimbuhaton sa usa ka babaeg lalaki mahimong mabugat ug malisod. Unya ang mga sakit mo takboy lang sa kalit ug hinanali. Adunay mga pangabugho, kasilag, pagdumot o kasina midugang sa pagdaghan sa kalisod sa tawo. Apan ang makalilisang sa tanan mga higala, tungod sa sala misulod ang kamatayon. Karon higalagigson ato sang tunan kadyot kinsa man day kining yawa nga nakapikto man sa tong kalibutan uban sa sala. Sagingon pa sa Juan kapitulo 8 bersikulo 44, siya mamumuno sukad pa sa sinugdan kay siya bakakon man ug mao ang amahan sa mga bakak. Matud ni Jesus, ang yawa maoy tinubdan sa sala sa tibuok universo ug amahan sa sala, unya mamumuno ug maoy tigpasiugda mga kaigsunan sa mga buhat nga daotan. Adunay istorya may tungod ni Thomas Carlyle nga usa ka bantugan nga pilosopo sa England. Iyang gidala si Ralph Waldo Emerson ngadto sa pinakangilad nga kalye sa tumoy nga bahin sa London. Alang sa kasayuran sa uban, kini di ay si Ralph Waldo Emerson, di siya motuo nga dunay yawa. Apan sa ilang paglakaw, hilom silang nag-obserbar sa kadautan sa palibot dinha sa pinakatumoy nga bahin sa London. Unya sa katapusan ng utana si Carlyle, mingon siya nga to kang Ralph Waldo Emerson. Now, do you believe that there is the devil? Ralph, what can you do? What can you say? Ralph, do you believe that there is evil? Matud pa ni Carlyle nga mutuo ka ba Ralph nga dunay yawa? Mutuo ka na ba sa yawa karon Ralph? Sa diyang nag-obserbar si Ralph Waldo Emerson may kagalaan o kauban ni English philosopher nga si Thomas Carlyle, nakahuna-huna si Ralph nga doon na gidi ay dautan sa kalibutan. Doon na gidi ay yawa sa kalibutan. Pero ang pangutan na gibuhat ba di ay sa Dios ang yawa? Ang maayo nga Dios wala magbuhat og yawa higala. Apan ang Biblia nagisgot nga ang yawa uban sa mga manulunda nga iyang natunto na wala sa ilang luna sa langit ug mianhi sa atong kalibutan. Unya nahitabo ang gubat dito sa langit, si Miguel ug ang iyang mga manulunda nakigubat batok sa dragon.
apan gilupig sila og wala nay dapit pa alang kanila didto sa langit, og gitambog ang dragon, ang serpente nga karaan, ginganlan og giyawa, og Satanas ang maglilimbong sa tibuok kalibutan, gitambog ngadto sa yuta uban ang iyang mga manulunda. Pinadayag 12 versikulo 7 ngadto sa 9. Higalagig suon, wala nagbuhat ang Dios og yawa. Apan usa ka anghel ang gibuhat sa Ginoo, dili yawa. Pero sa diha nga nisupak og nakigkupat si Lucifer dito sa langit kauban sa mga anghel niya o batok sa mga anghel ni Miguel Arcangel, ang mga warrior angels. Gipildi sila o gisilutan sila sa Dios nga mapunta dinhi sa kalibutan. Igalagig soon, matingala ka nga dinhi sa kalibutan dunay mga klase-klase nga mga evil spirit. Sa gingon pasuban nga kami kuno nga mga Kristohanon dili mo tuo og mga evil spirit, no? Pero sa tinuod na sila kanang dunay mga duwende, dunay mga kapre or mga engkanto, dunay mga evil masudlan og evil spirit, dunay mga multo ug unsa pa na dinha nga makita sa mga tao nga dili makita ang ubang tao. Higalagig suon, tinuod ka na nga mga nilalang tungod kay mao na sila ang mga fallen angels. Actually sila ang mga angels kaniadto dito sa langit apan nangahulog ug mao kana sila ang mga evil spirit karon dinhi sa kalibutan nga naglaro-laroy. Hapit na ra ba ang Halloween o kaning All Souls Day, All Saints Day mga kaigalaan? Sa sunod ay episode atong isgutan kining Halloween o kining All Souls Day, All Saints Day ug unsa ang ato ang mga pagtulunan may tungod niining celebration. Halloween, unsa ni siyang unsay naggikan din ani, kinsay nagmugna ani, kinsay nagsugod o kinsay nag-adapt niini. Akong balikon ni galagigsoon, akong balikon nga ang Dios wala naghimo og yawa kundi sa dihang na pukan ang mga kaaway sa Dios, kaaway sa mga anghel dito sa langit na nakigira, gitambog sa dinis kalibutan, unya mo na sila ang mga evil spirit, no? Mo na sila. Ang kini si Lucifer ganlan siya yawa, gitawag siya dragon, unya gitawag siya Satanas. Unya mo na siya ang magtitintal o manunulay dinis kalibutan o daghan kayong mga tao nga maapektuhan sa iyang mga tentasyon o makahimog sala tungod sa iyang mga lingla nini mga temptasyon sa kalibutan. Panigalagig suon, sa dili pa kita mapadayon sa unahan, ako tamong ihatag og usa ka paglaom nga dili nyo makalimtan karong adlaw, no? Before ta mo end sa tuang programa, no, mohatag ko ninyo og mga manindot nga mga pulong unya inig human ani, no. Mamina usa kita og mga tukar o mga makadasig nato nga mga alawiton. Okay? In Jesus' name, our sins are washed away. In Jesus' name, we are rescued, we are saved. Ika'y makinig sa aking tinig. Di mo na kailangan pang mangamba dahil naiintindihan ka na. Magdasal, magtiwala, di mo na kailangan pang maghinala. Tatanggalin lahat ng sala.
mahahanap ang kasagutan sa lahat ng itong nagaganap. Sa isang iglap, iyong mahahanap ang kasagutan sa lahat ng itong Aniya takaron sa Divine Bakery. Kauban ng talahuron nga si Moises Dalisay. Manong Moy, espesyal daw kaayo ang gidaan ni mga pan. Dinhi nakaukit ang mga sugo sa nutrisyon. Kini ang 10 Commandments. 10 Commandments? Kabahin sa mga angay kaunon, angay likayan, ug sa angay buhaton. Sama sa pagpasuso sa anak. Korek ka diha, kung gusto na tumulagsik ug mahimong kusgan, sunda ang 10 Commandments. Patangin ninyo! Ang ikanapu nga commandments, Manong Moy, kinahanglang abtik, likayan ang ilimnong makahubog, ug ang pagpanabako. Wadyo ko niya ang mga bisyo ha? Maayo Elmer, daghang mga butang ang hinungdan sa stress, ug mga sakit-sakit sama sa cancer, heart disease, ug diabetes. Sayon ra ang sikreto, kaon og sakto, magpalagsik sa lawas. Aron himso, game ko ana Manong Moy. Sige Elmer, unya inig adto natos kantin ha, sa hagdanan taagi. Ha? Hangtod sa 10th floor? Sunda ang 10 Commandments alang sa lagsik og baskog nga kinabuhi. Usa ka pahinumdum gikan sa National Nutrition Council sa DOH ug Mind 7. Magnay nga tutwa pagdating ng Nutriswela, kagapay sa solusyon ng gutom at malnutrition. Tayo na, pakinggan natin. Nutriswela, Nutriswela, komunidad nagsama-sama. Nutriswela, Nutriswela, munting tinig, ngayon'y naririnig. Kini ang Nutriskwela Community Radio, Radio Kahimsog 97.5 FM, nagasibya gikan sa Cebu Technological University, Barili Campus, Barili, Cebu. Nutriskwela Community Radio, Radio Kahimsog, daog na! Kini si General Tudlas nagrepresentar sa CTU Extension Services. Alright, balik ta sa atong programa Paglaom Karon. Sa kiningon pa makigsunan dinhi sa Genesis chapter 1. Then God blessed them, and God said to them, "Be fruitful and multiply, fill the earth and subdue it, have dominion over the fish of the sea, over the birds of the air, and over every living thing that moves on the earth." And God said, "I see, I have given you every herb that yields seed which is in the face of all the earth, and every tree whose fruit yields seed to you, it shall be for food." Ato makita din sa maong verse mga kaigsunan nga gipanalanginan sa Ginoo ang tawo. Unya gitagaan og pagkaon para sa ilang katagbawan. Og lastly, gingon diri sa verse 31, mga kilaan, then God saw everything that He had made, and indeed it was very good. So the evening and the morning were the 6th day. Okay. So gingon pa din ni mga kaigsunan, higala igsuon, nga ang gibuhat sa Ginoo maayo, walay daotan. Apan nganuman nga dautan ang tao. Nganuman nga dunay yawa dinhi, moto nga gitubag na to ganina, no? Ang purpose makikilaan sa tong kinabuhi dinis kalibutan, nganong nabuhi pa man ta, taliwala sa tunglo sa Dios sa tao. Kundili ang atoang kinabuhi nga makapahimuot sa Ginoo, ang kinabuhi nga dunay gitawag nga paglaom tungod kay bisan pa sa pagkamakasala sa tao mga kaigsunan, ang Dios aduna gyapoy giandam nga nindot nga plano sa atong kinabuhi.
Akong balikon, ikaw higala igsuon gibuhat sa Ginoo nga maayo. Unsa may nakadaotan nimo? Higala sutiyanti ka ang sala. Ug mo ni gusto sa Ginoo higala nga ikaw mobalik sa disenyo nga gibuhat sa Dios kanimo. Ang original nga disenyo sa Ginoo sa kinabuhi sa tao mao ang kinabuhing nindot o kinabuhi nga malipayon nga dunay suod nga relasyon diha sa Dios. Higala gison wala ka buhata sa Ginoo nga daotan. Wala buhata sa Ginoo ang tao nga aron magpabadlong. Wala ka buhata sa Ginoo nga mahimong bisyuso. Wala ka buhata sa Ginoo igsoon nga mahimong salot sa katilingban. Kundili gibuhatas Ginoo aron mahimo tang panalangin sa uban o mahimo tang maayong pinialan sa tanang butang nga gihatag sa Ginoo nato dinis kalibutan. Akong baligon na kadaghan may mo istorya nini nga God is good and all the time mutubag po ang uban, mutubag kita nga all the time God is good. Ha? Ako malikon, God is good all the time and all the time God is good. Mo na po tay conclusion gamay no nga therefore kay God is good man dili siya ganahan og bad. Ganahan siya good. Higala igsuon. Aduna bay tawo nga nagaingon nimo nga dautan na jud ka kaayo? Or maingon sila nga wa na kay paglaom higala kay wa na kay paglaom kay bati kay kag batasan bati kay kinaya dili ka angayan mangalagad sa Ginoo kay kanang bisyuso ka dili ka angayan mangalagad sa Ginoo kay dautan ka babairo ka palahubog ka unsa ba hinabako ka ito na ba yung nakaingunan mo? Akong isulti kanimo higala nga ang Ginoo wala niya ni kalibutan para sa mga matarong kundi para sa mga makasasala. Sa gingon pa din sa Biblia nga gibuhat sa Ginoo apil ng tao ang mga tanan nga mga binuhat niya maayo. So gibuhat kitang maayo pero unsa may nakadaotan sa tao? Ang sala, no? Sa gingon pa diya sa Roma kapitulo 3 bersikulo 23, Romans chapter 3 verse 3 nag-ingon nga for all have sinned and fall short of the glory of God. Jesus' name, we are rescued, we are saved. The love has come to make a way for us in Jesus' name. Klaro kayo mga kagalagigsoon nga tungod sa sala o tanan gyud nakasala og nahilayo gyud ay sa Dios. Unya do na po gingon dinhi sa Roma kapitulo 6 bersikulo 23 nga ang gingon dinhi for the wages of sin is death but the gift of God is eternal life in Christ Jesus our Lord. We're holding on to you. Sa ginaingon pa mga kaigsunan ang Dios di ay may gugmaon og nag-offer siya og kinabuhing walay katapusan pinaagi ni Ginoong Hesukristo ngayang bugtong anak. Higala unsa man ang imuhang estado sa kinabuhi karon? Niya pa ba ka o naa pa ba ka sa estado sa kinabuhing makasasala or ulipon sa sala? So tiyan kay galagigson dili ingon ana ang purpose sa Ginoo sa imong kinabuhi. Ayaw pag kinabuhi so nga daw wa kanay paglaom nga babag-o sa imong kinabuhi ug mausab sa imong kinabuhi. Tungod kay mintras buhi pa kita igsoon, kung gusto kang mabag-o mag-usab sa imong kinabuhi, dunay paglaom. You tingali, naglisod ka og biya sa imong kasalanan karon
Tungod kay nagumon ka niya na maong sala, naglisod kag biya sa imong mga binuhatan o mga sinful habits, no? Kini mga sinful habits mga kaigsunan sa lisod kay biyaan. Apan kung imong isurrender sa Ginoo, gala tabangan ka sa Ginoo. Sa ingon pa Salmo nga itugyan sa Dios ang imong kinabuhi, salig kaniya og motabang siya kanimo. Naglisod ka bag himo og maayo? Salig sa Ginoo, buhatang maayo ug tabangan kaniya igsuon. Igala, napupos ang atong oras, gamay lang atong oras dinhi sa kanginan. Apan sa dili pa kita mo manamilit dinhi sa kanginan, no, sa Sibya. Akong balikon, no, nga mahal ka sa Ginoo, gipangga ka sa Ginoo igsuon. Ayaw huna-huna ang imong kinabuhi dili na mabago, dili mausab. Ang uban nabago tungod lang sa tukhang. Ang uban nabago nag-usab silang kinabuhi, naundang sila mga bisyo tungod kay gitukhang sila. Apan sugin lang di ka bisan pag dili ka tukhangon, kung mo surrender ka sa Ginoo, baguhon kaniya. Kung mo surrender kang Duterte, mo surrender ka sa pulis, mga higala, tingali ka ng imong kausaban, hamubo lang nga panahon. Inig wala na si Duterte siguro, wala na mga mo impose din yung gitawang nga tukhang, o wala na ang kining pagpanakop sa mga buhat nga dautan, no? Di lang kay kanang drugs, di lang kay kanang mga butanga, kundi apil lang tanang mga butang may kalabutan sa kadautan sa tong kinabuhi, kani mga sala nga nakadaot sa tong relasyon sa Ginoo, no? Usahay tukhangon pud as Ginoo igsuon. Sa dihang gitukhang kas Ginoo, kanang gihangyo ka bas Ginoo nga dong hinulsol na intawon. Iday, pag hinulsol na intawon, ang pangutana, isanong ka ba sa tukhang, no? Sa to ang Ginoo nga siyang moingon siya nga nagtuktok siya diha sa pultahan, unya gusto siyang mosulod dinha nimo, makig-uban diha kanimo. Imo bang giabrihan ang pultahan sa imong kasing-kasing igalag igsuon nga imong pasudlon ang Ginoo unya makig-uban diha kaniya? O basin wala nimo ablihi. Igala kining pagpasabot nga kaning ablihan atong kasing-kasing but pasabot atong pasudlon ang Ginoo sulod sa atong kasing-kasing, unya ato siyang papuy-on, unya tugutan nato nga ang Ginoo makig-uban nato, unya sa ato mga ginabuhat mga higala ang Dios malipay nato. Gamay lang gid ang oras, no? Nining takna sa kabungdagon, magamay-may na lamang ako kaninyo bisan wala kita nagkita, no? Hinaot kong nakakaton ka mo o mga buluanong mga pagtulunan din sa Radyo Kahimsog. Kini nga programa paglaom karon nga may kalabutan sa pagpahimsog sa atong kalagog espiritu, paglik-on ka nato aron mahimo kitang mga buutan nga mga alagad sa Ginoo o mga magtotoo isip mga Christians, no? Atong gi-claim nga Christians ta, atong barugan nga tinud-anay gyud ta mga Christians. Higalag igsuon sa akong giningon ba nga kining imong kinabuhi nga daw feeling nimo di na ka mabag-o, di na ka usab tong kay maglisad kag biya sa imuhang kasalanan, mga bisyo sa kinabuhi o mga kahilayan sa kinabuhi. Higalag igsuon akong ingnanti ka nga dili na mao ang disenyo sa Ginoo nga gibuhat sa imong kinabuhi. Kay gibuhat ka sa Ginoong maayo, gibuhat ka sa Ginoo nga nindot, gibuhat ka sa Ginoo nga punos panlangin, apan ang nakabati lang sa atong pagkatawo mga kigsunan kinag yung sala. Kay kung dili ta magpuyo sa sala mga kigsunan, perting ninduta ang kinabuhi. Hallelujah. So ginlanda mo nga wala laing pinakanindot nga kinabuhi dis kalibutan, kini magkinabuhi ta nga kauban ang atong magbubuhat. Sagyan pa sa kanta, in Jesus' name our sins are washed away. No, in Jesus' name we are rescued and we are saved. Diya sa ngalan sa atong Ginoong Jesucristo magigsunan makabaton kita paglaom tungod kay siya ang atong paglaom sa kinabuhi. Okay, di ta magdugay, di ta maglangan, no? Nining panapos nga hugna sa ato ang pagsibya kay napupos na gyud ang oras sa ato ang pagsibya dis kanginan. Nilapas ako gamay diha. Okay? So hinaot ko nga nining kabuntagon inyong ma-realize, no, nga kamo di gibuhat sa Ginoo nga nindot ug maayo. Kung unsa man ang mga bati sa atong kinabuhi, dili ka na mo'y plano sa Ginoo para nimo. Tungod kay ang yawa ra na mo'y nagbuot-buot sa imong kinabuhi. Bali
gigunitan ra kasayawa tungod ana mga bisyuha, mga kahilayan ug mga dautan nga mga buhat, apan di ginamaw ang tuyo sa Ginoo nga buhaton nimo tungod kay gibot ka sa Ginoong maayo. Kung dunay mingon nimo nga tao nga dili ka maayo, igala igsoon, God created us good. Ang nakabati ra gyud sa tao maigsoon sala ra gyud. Munang kinahanglan maginulsol gyud sa atong mga sala aron nga mabalik ang ato ang disenyo sumala sa disenyo nga gibot sa Ginoo sa atong kinabuhi kaniadto pa. Okay man namilit kita mga kaigsunan nin sa kanginan. Kung doon mo yung mga pangutana, mga suggestion o mga comments o mga reaction, i-text lang diri sa 0932-321-6813. O sa ako ang TM nga number sa 0997-921-9983. Akong balikon, 0997-921-9983. Mga kaigsunan, okay? Katong mga reactors nga mo buot mo salmot nining maong programa, hala text mo daan karon unya ni kasabado atong i-on air. Unya atong topic di ay may tungod sa Halloween. Kay Halloween naman nya All Saints Day, All Saints Day. Unya atong tunan atong isgutan ang Halloween mga kaigsunan. Okay, daghang salamat sa inyong pagpaminaw dinhi sa Radyo Kahimsog. Kini ang inyong higalas kahanginan, General Tudlas, magaingon kaninyo nga diha sa Dios kita may paglaom. God bless you and bye-bye. Inyong nadungog ang paglaom karon hatod kaninyo gikan sa Glorious King Jesus Assembly o Campus Bible Fellowship sa CTU Bareilly Campus. Hangtod sa sunod nga higayon sa samang takna o istasyon dinhi lamang sa Nutri-Eskwela Community Radio DYNE 97.5 Radio Kahimsog. Daog na!